Basta ha? Report na po ka sa ano, interview na, kuan. Hindi, kwarta naman na ako amang. Mo gani mo, sige, report na po ka na. Ayaw daw. Ikaw na pinalibang ang ising ni tai. Ayaw daw ata si ikaw na, si Minda mo. Kani mo. Kapatid mo. Palis na naman tanong. Sa purpose, baka man sa purpose pa daw na. Basta ulit trabaho mga banda niya. Uy, kalayo pa ani. Paghulat niya. Kasi ka malista no. Basta kung Nasa, lito ka nagtao, uy. may pagkagaling, gahapon talaga. Okay, tarungag linya dira ha. Di ko gusto magkagubot. Okay, next. Oh, si Salumi! Ay, kumusta naman ka, Salumi? Tira. Ay, kumusta naman ka? Tira. Gusto mag-join ka sa purpose? Gusto ka ni kong appeal, ma'am. Kay kalang, bakit kayo nung wala akong bana niya. Mga anak, pito ka book, ma'am. Ay, kana makasulod yun naman yung anak. Akong trabaho, ma'am, kay Sai ka nang, wala man, walang, manghur na lang ni ma'am. Kay, Kaluoy mo. wala na yung kwarta niya. Say, ma'am, ikaduha rin mo kaon. Swerte na na ikaduha, ma'am. Say, dapat ikin mo, bukas community. Ah, 6,000 naman ang purpose no, kaya naluoy mo kasi yung sarili mo, ako nag 10,000, ha? Ako na'y bahala, anak, kaluoy mo din yung sa lumiuwi, matuloy, pila ka kuan, syutan, wala ka. Okay, wala. Tagaan ta kag Kung 10,000. ba naman, ma'am, wala naman ko siya nagpapakita. Ma'am, naman sila yung asawa, ma'am. Sige. Pasok na ka sa purpose, ha? Ma'am, si Juan ba si Minda? Ano na siya? Si Minda nga taga pastry. Ano naman? Ay, siya dawata. Ano naman? Ikaw akong tumalay. Nato negosyo na tayo babuyan. Dako kay to farm sa may katiil. Suliling niya rin siya dira. Lagi siya sa nano. Ay, sabat mong mga. Ano yung sabat yung ma'am na ako na tingnan ma'am kay. Wait, kasi katanan ng mama mo ka na buhay, ma'am. Sige, ako na'y bahala. Ako na'y bahala si musulod na ka sa purpose, ha? Tama na, kaya natulog bata. Sige. Okay, next! Wow, mo ni si Minda, Judy. Ikaw adjust. Ako na adjust. Oh, Minda. Sa may interview ano ma? Iyon lang imong background, kung dapat makatagaan og purpose. Isa ra kong balay, then akong anak 6. Akong bana way trabaho na ra sa balay sigapos na ko. So need yun na mong kwarta man para mabuhi. Di pa ato bang ingon ni sa Lumi nga dato daw kay kadiri sa pastry kay nga daw kay baboyan. Wala. Ako daw kag balay. Tinuod ka na kay di jud ta kadawatan sa purpose. Sa division gani, di gamay ra ang balay, same ra may balay tanan. Marag nagduda ko sa akong maniron, marag Sige nga niya kay nga dato kay Kujod, Dato. wala magami babuyan. dato jud daw kay ka nga nakay baboyan. So, wala jud daw may baboyan. Wala. So sa akong nato ni ron. Atik-atik ra na niya ma'am. Ako nagduda man ko tagaan lang ta kag 7,000 sa dapat 6,000 na siya 7 lang. Pero nagduda mo ko kag friend man kay mo ko lang 7,000. Ubon mo lagi 10,000, 20,000. Diluoy mo kay sila ako sa duda pa man ko sa imo pag ilan na nako na nga tinuod na duwagan ko lang nag 3,000. Lagi ko ano Sila lista na ka sa purpose, okay na ko. 70,000 ra. Okay na si Timiro, kaya ko na anak ko ang pinda. 70,000 taong. Pwede ako na ka namin na makapalit na nagduha ka bugasan, duha ka kuan, 2 sacks of rice. And and everything what you do. Dapat ko i-check ka ni mo ma'am. So tanong sorry naman jud tagdato-dato. Sino man pud na Si Ising. Ising ito taga pesto. Feel ako naglinya mong pud daw siya na ayaw sa taon na. Sumag siya ka tayo sunod. Dato kay na. Tanawang sa nina, nakagaon mo ah. Dapat putis nakagaon. Nagdala pag LB na bag. Ano ka na jud ako iwatan. Kaya tanawang ang balay ana. Duha ka balay ana sa phase 2 o sa phase 7. Ay, Nanay parintahan na apartment sa phase 8. Ang bana ana piloto sa eroplano. siguro mo niya sa diri. Bago na ginakit, ang ginakuyang bana ganin na gwapo kaayo, damit yung pamarog, nagpaayo ang motor. Usa ko na yung kwarta di ang maglinya-linya sa diri mangatip sa kuan. Ambot niya usang mga kwarta. Ay, Diyos ko kasi kuan pura niya niya. Magini resort. Ay, neris mo. Sugal ra na niya no. Sugal ra lagi na niya kay nasibe nagmadyong nanay madyong set. Totally ang madyong niya na automatic inisulod mugawas siya ang madyong automatic. Kasi nga na upat ka buto. Ay, kadato mo din ising. Sige na siya papong. Sige. Kaya imo man nag-istorya sa kuan ni. Ay siya ko nag-city meals ay ayaw zero jud. Sige. Istorya man na nimo sa kuan i-8,000 ta ka. Oh, very good. Sur po na sorry lang. Shawiring ka man. 8,000 ta ka ha. Thank you kayo. Sige. Zero siya ha. Kasi ako na bahala. Ay, nawa ko uyab. Sige, tumagas sa. Umila purpose. Okay, next.
wala ko ibana man. Pagkaw man, wala ko trabaho man. Ako anak, 13 ka buok man. Wala ko ibana, wala trabaho, wala ko. Wala ko ikaw karon man. Wala pa ko nag-interview. Oh, basok naman. Dili pa kay nakoy nabilitaan sa imo sing kanang respeto lang ta sing no kay kanang dili ang mga nang linya diri sing kanang mga walang-wala jud sing kanang. Wala di ka on. Magi naglinya ko diri. Pero namo ko istorya sing nga nado kay duha ka parkilahan sa phase 2 ug sa phase 7, nado kay resort, nado kay majungan. Dato do kay kanya piloto imong bana. Mura di jud ta kat matagaan karon sing sorry jud kita sing nga isirado Hindi jud ako ganun ana man ma'am, nga maminaw mo sa ilaha ma'am. Nga ako ang magpiso, dili man sila. Dili, Ganun sa ilaha man ka maminaw. Naga-report mag Unfair man gud kay inana imong kuan na mangkuan lang ka no, maminaw lang ka sa istorya sa uban. Nya wala ka ba sa akong sitwasyon kung unsa ko karon kabalo ka na wala na ko gikaon tapos manginana ko kunin mo ilisa isir ko nimo. pasensya jud kay sing Kabalo maka ikapila ko dira ika 1991 ko nga linya tapos pag-abot sa ko dili ko nimo ilista. ay ani mang Nang grising. kako gulo na imong suwang. Ay, kasakit ba nimo mga istorya oy? Ang ako lang diri si respeto lang ta kay daghan pa kay kanang taga-ano no nya ang budgeted lang atong kwarta niya. Salamat ko sa imong itsura naka Louis Vuitton pa ka nya. Pinirman naman ako niya kay ay gud daw nila magapugapo nagsuot kay para daw malista sa purpose. Dili man gud ang diri jud kung makita nila nga kuan kay ka pobre kay kag itsura, pobre kay ka wa kay kaon jud ug kanang kuan kay ka kanang ultimo lang ka nga tawo mo toy taga purpose pero ang among nadunggan man gud nga kuan jud daw kay ka daghan kay kag mga tagiya, mga Basta isa nang istorya ana. si Hindi Minda. ka balo ka kung gusto ka ato sa mong malay tanaw daw may gikaon dito. Ako motuod jud ko kay kato si Oh. itong before si Minda. Mo to di ba Sa inyo niya. nga mao daw na imong kahimtang karon nga dato kay ka na kay piloto nga bana manto di jud ta kapasensya hay jud Kasi ta pilot nga ba na wala koy pilot nga ballpen na ako pero bana wala. ako sing ako motuo man ko sa mga taga phase 3 kay phase 3 po ko nagpuyo go O mao na nakay ka na nga pinalabi dapat dili ka mag-inana madam. Dili. Dapat ikaw ipantay nimo tanan. Ay, pasensya. Ako ba yung imong wa gilista nya paing ka kasi pasensyahe. Pantay lang naka si Mindaw ikaw ipakugta mo. Ay, si- Istorya ta mo kay kaano. Kay mayor. sa mayor pasensya si alas 5 na po close na mi ha Oh, Okay na- i-close na rin mo karon di ko yung walisa. Bantay lang yun. Aki sa istorya na nga ako yung mga resort. si Minda Bantay na sa kuha. Oo, Kahit kato wala si ko Minda. dalisa, wala ko yung gilisa dyan. Wala magay magikaon. Kaon karon. atuan lang si Minda dito da Atuan lang gid ako. report sige nga sulungan na lang Bantay ka ha. Bantay na. Uy, ato niya. Tingnan man po si Saba kay ka. Ano na? Si mauna ni. Wala tang Budjol ni bugo. Ay, mudjul na. Budjol siyang anak. Nalipay kay ko. Nalista na nalista ka. 10,000 ko pila ka. Tan manggod mi. Ikaw. Ano sa man ka? Ano Ay nag-ingon na dato-dato na daw ko. Hala ba? Ising. Sa lumi giingon, sa lumi. Ay, ako? Ano giingon ko dato ko? Kita ka. Hala. 8,000 tagay ko 2,000 ra, 99 ta. Ay, agaran. Ay, Bahin ka, ano? Dili, ibahin na lang natong ato ang kuha. Ay, na lang tagay na lang kami 1,000. Pero di pa dapat malipay ta. Nga naman. Ay, Si Ising wala nakakuha. Kana na yung kino daga na kay ng shoes na palit. Ipalit ko ng shoes Adidas. Ako kay. Uy, naibadyo ma. Uy, tama na lang. Ikaw ang gaya nga ako dali sa porte. Ikaw ang gaya. Tama na sing. Ay, saan gaya? Anong mandiay? Nung sa ka, sing, nung sa ka, sing. Ingon siya dito sa kuan katong sa DSDB. Si ano ba si Mrs. Song nawala daw kung kuan ano ko yung mga Uy, trader pilot ka, ang bana guys. mo Tama wala na ko lang interview yun. sa purpose. Trader ka, ayok ka. Ano ba? Invite naman tayo ano gi-interview ka sa ano no para makauban ka. Kung ko ba tayo sayo kadlaw Ikaw ano ini, nag-alarm sing, clock pa ko alas 3 sa kadlaw para mo makapilat ang sayo. Isugal raman po na nimo, kabalo ko sa mga batasan. Wala tayo buta na kung saon ako. Mapasalamat kita gi-inform ti ka nga manay purpose gilista-lista. Giuban ka. Dapat dili yung pagkakarapat dapat ihatag ito sa mga nanginahanglan pa. Dato naman ka nga naman ginahanglan pa mga gisnil. Wala na magay bigila boy. Pero dapat kanya-kanya mag-discard. Dapat din mo siya ilaptan. Wag gila mo kay sigag sugal. Kanya-kanya tag diskarte sa kinabuhi so ayaw magpakialam. Ko tiguang kanda ko nagatalpak pa ka naga-online sabong pa ka tiguang maka. Okay ka na ako na nakialam ko sa imo ha, nga wala na may kwarta, wala na may kuan, igang kayo nagsimong ginaksanay. Ha? Nagialam ko. Tama lang ito. Pwede man ang istorya. Basta na ikaw yung gaaway man mo, uy. Tama yun. Kani bang guna. Iya kong giuna dato ko di balsa na lang puti ka. Ano ba? Ikaw man yung naguna-una? Ikaw man yung naguna-una? Nabawasan ako, Hindi Gisbel. mo. Kaya imong Gisbel, hatag mo na sa kuha. Basta hilom lang dyan pero sali. Ilum lang man yun. Ihatag ang 5 niya, 5 lang mo. Ay, kay mo. Ako na linya-linya na ito. Hindi ko...
Sungaan na lang ta kasing. Sing, ay na lang sing. 5 lang, tagaan ta Sing. 5. Sige na lang sing, ay na lang sing. Alam ko kailang nga tour ko, pala ta ka. Yung saan man mangutang ko. Sige na lang, pautang ko sing mga 20 mil lang. Dili, limit niya 5,000 naman. Ibig Nya tubo kay 15 o 20 tanan. Ah, sige. Sige. Fight Sige ka na, umaw na. Sige sing, mag-una na mi sing ha. Kasunod ha. Undangan imo sig pandaot ha. Ha? Undangan imo sig gakos sig igang kay gakos gyapon. Ikaw ka na kwarta nimo, imagine nimo ang katunga ipa-upgrade mo sa motor sa mong bana. Sobra na kayo.